Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nagunang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nagunang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis sa itong panagmanuban sa programa nga Isyu sa Masa. Adlaw, mga ikala na gabi sa kapit sa 13 ng bulan sa Hunyo 2025. Kumusta ba ang inyong selebrasyon sa holiday, Independence Day? Nanginaot ang nagkuyog, no? Ang pamilya, ang miyembro sa pamilya, alang sa panaghiusan. Yan, ha? Kuyog na ngaon, ang gawa, suroy, kagahapong adlawa, kay holiday man. Kaana to gamay break ang atuang family. Tawag kay adlaw Lunes, katapusang adlaw sa simana. Paan sa gyapon kami nang hinaot nga na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samta mag-uban ta mga igala, sulod sa duwa ka takna. Ikanini mga orasa ngadto sa oras sa alas 9 karong alang sa mga uwahing katikanan mga hisgutanan. Nato may gala pagkabanan. Ini lamang sa programa nga Isyu sa Masa. Sa ato ang mga ka-ISM, no? Mga ka-Isyu sa Masa, mga Facebookers nato din ha, good morning, no? Kanaton tanan, paki-like and share lang sa ato ang programa. Give your comments, mga suggestion, ha? Pwede po, mga greetings, pwede po, no? Dere mahigala sa ato ang programang Isyu sa Masa. Sa tanang naminaw sa 90.7 Love Radio, din sa tondakbayan sa Davao ug Tibok Region 11. Daghang kayong salamat og sa makausa pa maayong buntag. Pipila mga igala sa tuang hatagag pagtagad karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Planong interim release ni former President Rodrigo Roa Duterte gihikay na sa iyang mga abogado o sa kanasod nga miyembro sa ICC o Rome Statute interesado nga mamahimong host sa naisgutang lakang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang laing-laing legal nga panlantaw ng gawas. Human nga giriman sa Senado ngadto sa Kongreso ang Article of Impeachment. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Committee on Good Government and Public Accountability sa Kongreso nagrekomendar nga pasakaan og kasong kriminal si Vice President Inday Sara og ang iyahang mga kaubanan sa opisina. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uman ang palpak nga saad sa Kongreso nga 200 daily wage increase. Sobling gibanhaw na usab karon ni Speaker Romualdez ang laing saad nga 20 pesos matag kilo sa bugas. Himuan na kunog balaod. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Chis Escudero padayong gibatiko sa mga pro-impeachment group. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guban pa mga igala. Mga galangkob sa tuaga panagkuyo
panag-uban din sa programang Issue sa Masa. By the way, good morning sa tanan nato nga mga suki diri sa ato aga programa via online. Ako sang i-greet no ang mga nakauna. Si Lloyd Sakokibo, may buntag din o kang Jillian Bokikusa. Yan. Si Ledivina Tampos Lutrago. Good morning. Tigpanubay. Diya dapita sa may Talomo area, no? Barangay Talomo. Si Ma'am Rosalyn Lagundi. Good morning din ma'am. Onya timbaya kay Edna de los Santos nga naminaw sa may barangay 38-D. Rizal Extension. Ato ang dakbayan sa Davao. Naglanog-lanog ta din Maricel Plaza Humawan. Maayo nga buntag ma'am. Onya, thank you so much sa imuhang pag-accommodate parking sa sakyanan din Alright, i-check ninyo oras ang tunan ay 56 minutos sa kalabay. Human ang ika-alas 6 sa buntag. Nagkaguliang napudron mga higala. Ang mga anti-Duterte tungod aning gipagawas ni Attorney Nicholas Kaufman nga development nga duna kuno karoy usa ka nasod miyembro mga higala sa Rome Statute nga interesado nga maoy mamahimong dangpan sa atua mga higalang kanhi Pangulo Rodrigo Roa Duterte alang sa iyahang interim release. Daw, og sa inato pa ni pagkaistorya, maoy mo piyansa sa iyaha, maoy mo garantiya sa iyaha, maoy, kumbaga, mo custody sa iyaha. Mura ba ka na ganing, bata nga na kaso, i-custody mga higala lang sa ginikanan, no? Parental custody lang. Ingon ana mga kaigsuunan, interesado. Pero wala gimension ni Attorney Kaufman mga bay unsa ni siya nga nasod kay basig mapreha. Dili baka ni Malaysia. Didto ra ba ang last mga higala nga giadtuan ni Vice President Inday Sara Malaysia? Membro ba ang Malaysia DJ Sweetheart sa Rome Statute? Paki-li daw ko din Kay kung miyembro, agduda ko nga dito ni mga higala paingos Malaysia, si PRRD, kay duol-duol na diri sa Pinas. Masig Malaysia gano'n. Now, ato ni mga higala unyang himay-himayon. Kung unsa ni ang mamahimong real score or ang real score ani nga naisguta nga development. Pwede ba ni siya may tabo na aba mga higalay indikasyon nga may tabo ni interim release. Interim, from the word interim, baka pensado ba? Temporary release. Samtang under custody sa usa ka nasod mga higala. Alright. Malaysia participated in July 1998 Rome Conference that adopted ICC statute with 120 votes in favor but has yet to accede to the Rome Statute. So, naay connection sa Rome Statute ang Malaysia. Now, daghan ang mga nasod nga membro daw sa ICC nga buot mga higala mo host alang sa interim release sa kanhi Pangulo sa ato ang nasod. Pero ilang gipili, siyempre, sa mga lawyer, mga higala ni Tatay Digong, ang nasod nga matagaan siya og saktong seguridad, ang nasod mga higala, nga naa siya trust and confidence, og ang nasod nga probably, duol pod mga higala sa iyahang dugan.
iyahang gipili pero wa pa ma-mention kung unsa ni nga nasod kani ato duda ra man ni. Wala may bayad mga higala kung magduda tag moingon ta nga duda ta nga basig Malaysia na kay maora ba nay last destination ni Vice President Inday Sara basig na aditoy gipang-ariglar na daan, no? Mga arrangement mga higala pag mahingpit na ang release sa kanhi pangulo. So mura na ato ang duda, wa may bayad sa magduda, no? Pero kung magduda ka sa imuhang bana, na delikado. Labaw magduda ka sa imuhang asawa. Imong asawa pula lips na kaayo nga atong una galuspad ra man na. Unya magsigi na gawas, magsigi nagpananghid nga naay gatherings, naay reunion, kana nga duda. Delikado na. Basig unsa nay sunod anang dudahan. Basig ang sunod ana dado na. Diba? So, ang kani mga higalang atong duda, wa may bayad nga magduda. Basig sa Malaysia, no? Tungod kay membro daw sa Rome Statute ang Malaysia. Unya, mao ni ang last destination o giadtuan nga abroad mga higala sa vice presidente. So, ang ato amang gada yung presumption din last niya giadtuan basig na ay mga arrangement nga gihimo ng daan dito with the government or negotiation with the government officials aron nga mamahimong host alang sa interim release mga kaigsuunan sa ato ang kanhi pangulo. But again, dili ta sigurado akong i-qualify niya kung istorya basig moingon mo nga ingon si John Bersamin. Ato ani duda lang. Wa lagi bayad sa magduda, di ba? Magduda ka karon nga ang imuhang uya buntis wa may bayad ana. Ang bayad ana inigpanganak naman dito sa ospital. Ay nako. Wa may bayad ana. Pag mga anak na bayad bayad bisag adto ka mga anak sa mananabang, bayad manggihapon ka sa mananabang. So, unsay mamamahimo mga higalang implikasyon ini. Ang ingon man gud daw sa depensa mga higala nga wala nay objection nga himuon ang prosecution. Meaning, kaning prosecution, mao man ni usually ang musupak kay sila man ay kontra sa defense. Wala na himuon ang prosecution o wala na mahimo ang prosecution kung naa daw tanang nga mga requirements mga higala for the interim release. Unsa ning mga requirements aron makabaton og interim release si Tatay Digong. Ayan. Ang pipila sa mga condition mga higala is he should not be a flight risk. Bot pasabot nga walay mga indikasyon nga musibat si Tatay Digong kung tagaan siya interim release to ensure that the trial of his case before the International Criminal Court mapadayon yun. No? Unya, ikaduha, nga musunod siya, no, sa mga kondisyones nga ihatag atol unya sa iyahang interim release. Mao na simple na kayo ang kondisyon mga higala. Now ningon si Atty. Kaufman, what ay problema din sinato pa, English man ni siya. Wala tay problema din kay never in his statement that we will surmise or we could conclude that PRRD has the intention to evade the prosecution aning ato ang International Criminal Court. Salaktod, matod nga to ni Kaufman,
bisan sa iyahang mga utterances, sa iyahang mga gipamulong, sa iyahang mga ginaistorya, never ka nga makadungog nga naagyoy tendency, no? Nga musibat, mo evade sa prosecution sa International Criminal Court. Kay siya mismo nagsulti, ako andam nga muatubang sa tanan ninyo nga kaso. Ako nang tubagon. Oh, di ba? Sukat pa man kanito. Mao naman na mga higalay pronouncement ni Tatay Digong. So, never ka nga makakitag mga indikasyon or indicative act nga makaingunta nga, di na to lang na-grant ng interim release kay basig mo sibat si Tatay Digong. No? So, diha mga higala, nakaingon si Attorney Nicholas Kaufman nga duol sa duol na ni sa tinuod nga makagawas na gikan sa detention facility si Tatay Digong, no, detention facility sa International Criminal Court. So kung makagawas si Tatay Digong, kaning mga antay maabot na pod sa dalunggan ang babaanig sinaok. Kaya gusto gyud ipakulong sa Tatay Digong. No? Mabot na po sa baba o sinaok. Naay daghan kaayong problema ang atong nasod nga dapat i-voice out. Mga desisyon sa atong gobyerno nga dapat batikoson, pero kini mga higalang nagpaila nga makabayan, concern sa katawhang Pilipino, wala may gihimo sa kasamtangan, nagsigi raman hinuog apil-apil aning pamulitika. Worst tungod kay mahibaw-an na lang nato nga apil di ay sila sa talayan system, ilabi na dinha sa Kongreso. Di ba? Kaning mga critical thinking or critical thinker mga higala against the government, referring aning mga militant groups, referring aning mga higalang mga naa sa left, gamay lang nga issue kaniadto. Parte ng sabaan nila, parte ng daghanang sako mga higala ang ibalandra din sa karsada, act of protest. Pero di ay daghan kaayong issue. Mga pundo, mga higala, gikaw-kaw sa gobyerno, walay nakitaan nga mga proyekto. Gipangwaldas, bulawan, kwarta, budget mga higala, gipangwaldas. Pasalig nga mga project, bugas, suhulan, usbawan, wala na tagaag katumanan mga bay, ingnong kalang patay na. Pero wa jud ka makadungog aning mga NPA nga mga grupo, mga higala, mga leftist nga mga grupo nga magprotesta, magyaw-yaw dinha sa karsada, unlike before. Di ba? Naman ko'y point of comparison. No? Atong una, gamay lang igpot mga higala, pertinan ninyong samaa. Karon pertining dakuan ning mga isyuhan ni, apil na ng i-tax na mga trabahante online, kay daghan na ba daw ron mga higala ang employed? O sa mga klaseng employment? Online. Employed sa Krusty Krab. Krusty Krab. Mao na panghambog ninyo. Dili kaning gitawag nato mga higalag quantity of employment ang issue dinhi. Quality of employment nga makabuhi sa ato ang pamilya, makapaeskwela sa mga anak, makapakaon sa pamilya katulo sa usa ka adlaw, makapahospital kung dunay balati ang maangkot, makapamalit og unsa nang mga basic needs nato matag adlaw. Di ba? Those are issues that confront this administration nga nagpabiling hilom ang mga militante. Taw-taw, balik na. Humanaman pipilat ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Kahapon po, araw ng Thursday, ay nabuo bilang isang tropical depression or mahinang bagyo. Alas 8 ng gabi yung ating minomonitor po na low pressure area sa may hilaga po ng Batanes. At pinangalanan nito na Tropical Depression Auring o yung unang bagyo ng 2025 and for the month of June. Simula naman alas 8 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw ay tinawid nitong si Bagyong Auring ang malaking bahagi ng Taiwan. Hanggang sa alas 2 ng madaling araw kanina ay nakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility and at the same time, humina po uli ito bilang isang low pressure area. Huling namataan kaninang alas 4 ng madaling araw, ang low pressure area na dating sa Auring, 580 kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Again, patungo na to sa may Eastern China at hindi na nakakaapekto sa ating bansa. But the trough, meron pa ring epekto dito sa may Batanes at yung habagat naman or southwest monsoon ay siyang bahagyang pinalalakas nito sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Sa natitirang bahagi ng bansa, andyan pa rin yung epekto ng easterlies naman. Nagbabalik ang easterlies o yung hangin galing dito sa may silangan. At dito sa ilalim ng easterlies, meron tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ, yung mga kaulapan na associated sa mga salpukan ng mga hangin galing sa magkabilang hemispheres. At itong ITCZ at easterlies ang posible magdulot ng mga paulan sa malaking bahagi ng bansa sa mga susunod na araw. Ngayong araw po mataas ang tsansa ng ulan sa may Batanes dahil dun sa trough ng low pressure area na dating si Bagyong Auring, habang sa Babuyan Islands, last malaking bahagi ng Ilocos Region, asahan din yung mga kalat-kalat ng mga pag-ulan and mga thunderstorms, epekto naman ng southwest monsoon or hanging habagat. Dito naman sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, last lalawigan ng Aurora for the whole day, asahan po yung makulimlim na panahon at sasamahan din ng mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan pagsapit po ng hapon hanggang gabi, habang sa natitirang bahagi ng Luzon, over Central Luzon, Metro Manila, most parts of Southern Luzon, partly cloudy skies ang iiral, so mag-i-improve yung panahon at aasahan lamang yung mga pulupulong mga paulan or mga isolated na mga thunderstorms, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa Metro Manila, ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius at meron lamang pulupulong mga pag-ulan pagsapit po ng hapon, habang dito naman sa may Baguio City mananatiling presko mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa lalawigan ng Palawan, plus malaking bahagi ng Visayas, asahan po ang improved weather conditions. Actually, fair weather po tayo or magiging maaliwalas naman ng panahon sa umaga hanggang sa tanghali. And then pagsapit ng tanghali, asahan din yung mainit at maalinsangan na panahon. Then pagsapit naman ng hapon hanggang sa gabi, nagiging bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan, lalo na sa may Eastern Visayas. Sasamahan din yan ng mga isolated na mga rain showers or thunderstorms na hindi naman po usually nagtatagal, mga 1 to 2 hours lamang. Dito sa Metro Cebu, temperatura ay mula 25 hanggang 31 degrees, habang sa may Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, mayroon din pong aasahan mga pag-ulan as early as morning dito po sa may Surigao del Sur and Davao Oriental dahil yan sa easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Bago magtanghali, malaking bahagi na rin po ng Caraga Region and Davao Region ang magkakaroon ng maulap na kalangitan, habang ang natitirang bahagi ng Mindanao is fair weather conditions or partly cloudy to cloudy skies. Pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, mostly cloudy skies na ang malaking bahagi ng Mindanao at aasahan din yung mga saglit na mga pag-ulan at mga thunderstorms. So make sure po na kung lalabas ng bahay sa hapon ay magdala pa rin ng pananggalang sa ulan gaya ng payong or kapote. Sa Zamboanga City po, mainit hanggang 34 degrees Celsius for today, habang sa may Metro Davao hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala pa rin tayong nakataas na gale warning or babala sa mga delikadong alon, but make sure po na yung ating mga mangingisda dito sa may West Philippine Sea at sa may extreme Northern Luzon, na magte-take caution pa rin po tayo dahil posible pa rin umakyat sa hanggang 3 metro ang taas ng mga pag-alon. Equivalent po yan sa isang palapag ng gusali, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms dyan. And then by tomorrow, hihina yung hanging habagat. Posible na lamang yung mga nasa 2.5 metro kapag meron tayong mga malalakas na mga pag-ulan. Habang natitirang bahagi pa rin ng ating bansa today hanggang sa mga susunod na araw, nasa banayad ang katamtaman ng taas sa mga pag-alon. Usually mga 0.5 hanggang 1 meter po ito. And then kapag meron tayong mga thunderstorms, tumataas lamang ng saglit hanggang 2 metro. At para naman sa ating 4-day weather forecast, aasahan natin yung dalawang weather systems na iiral sa ating bansa, yung easterlies plus the intertropical convergence zone. So by tomorrow po, over the weekend, makakaasa tayo ng mataas sa tsansa ng ulan dito sa may Visayas and Mindanao. Hindi siya tuloy-tuloy pero hindi rin po siya isolated. Meaning frequent, meron tayong mga on and off na mga pag-ulan.
in some portions, lalo na sa may Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, and Soc-Sabgen. Kung kayo po ay lalabas ng bahay para po mamili ng mga gamit ng ating mga estudyante na papasok po over next week, i-make sure po na meron tayong dalang payong. Habang dito naman sa malaking bahagi ng Luzon, mag-i-improve na yung weather at aasahan naman yung fair weather conditions dito sa may Northern Luzon. Mas kakaunti na lamang yung mga pag-ulan, more on mga isolated na lamang pagsapit po ng weekend. Then pagsapit naman ng Lunes and Martes, that's June 16 to 17, aakyat ng bahagya yung Intertropical Convergence Zone. So ibig sabihin, kung nakaka-apekto ito sa Visayas and Mindanao over the weekend, magtataas tayo ng mga pag-uulan or tataas yung mga pag-ulan natin sa may Bicol Region, some parts of Mimaropa and Visayas. Make sure pa rin na meron tayong daladalang payong sa mga papasok po sa mga unang araw ng susunod na linggo. Aasahan natin yung maulang panahon dun sa mga nabanggit natin na lugar. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao and Luzon, asahan po natin yung bahagyang maulap at fair weather conditions in many areas pa rin. Mainit pagsapit ng tanghali at sasamahan lamang ng mga isolated na mga rain showers or thunderstorms, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Ang ating sunrise ay 5:27 a.m. at ang sunset ay 6:26 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Alright, balik tayo kala. Dili sa ito panagkuyog sa programa ng issue sa masa sometime to the night, 16 minutos ang kalabay. Huwag ang alas 7 sa buntag. Oy, sa ito aga mga NBA enthusiast, gibati na ron mga higalag kabalaka, no? Ang mga fans og nakapusta sa OKC. Human na parot mga kaigsuunan, no? Sa ilahang Game 3, aga OKC kontra sa Indiana Pacers. Pila ba to'y score, final score di sweetheart? No? Bura og sobra pulo man mga higala ata. No? Ang kuan, kining diferensya. Nigawas mga higala og na-surprise ang OKC sa 6'1 undersized guard sa kining Indiana nga si TJ McConnell. No? In fourth quarter alone, nakakuan siya, murag almost triple-double mga higala ang iyahang record, no? Maayo mo dula. Actually, undersized lang gina siya nga guard, pero sa ubang team pa na siya kaniadto before siya mga higala gikuha as backup, no? Guard sa kining Indiana. Maayo na gina siya. In fact, na-opera na siya og dako-dako pod, no? Nga salary. Tungod kay reliable siya mga higala, efficient, no, nga kini nga player si TJ McConnell. Pero ang pinaka factor gyud dito is ang depensa gyud, no, sa kini mga higalang gitawag na tog Indiana Pacers, no, nga ilahang gi-impose, gipalisud-lisuran gyud nila pagayo ang OKC. Si reigning MVP SGA, Shai Gilgeous Alexander mga higala, no? Ang iyahang free throw naga-average na siya 24 free throws every game. So score man gyud na kay kuan man siya almost 90% free throw shooter. But on game 3, 5 lang siya ka free throw mga higala. Now, ilang gi-blame ngadto pod sa mga referee, kay wala daw tawagi nga dapat tawagan ang mga tirada, no? Labi na ang iyahang mga layup, dapat na ako no'y foul, mag free throw ko no si SGA, pero wala tawagi mga higala. Resulta walay puntos. O niya, ang mga referee, may man nga wala manggoy foul, yun sila nga nakita. It's a hard-nosed defense. Wala siya makashot, wala siya makakuha foul, nga nag-expect siya nga makakuha siya foul para maadto siya sa foul line o free throw line, o wala man. Alright, taon-taon, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers.
subject to the regular tax rate at the comfort of your homes using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan... Balik na may kala, din sa 90.7 Love Radio. Sige po yung busalagad, June Bersamin. Itagli yung orasan doon na ay 21 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Sabaw mo kaning oras, importante yung kayo ni. Masig mag-wonder mo, nganong sige man kag-mention og oras dyan. Una, kabahin ni sa mo ang public service. Paghatag lang sa oras, public service na siya. Kaduha, ang oras, importante aron di ta mali. Ang oras, importante aron di ta mapas mo. Oh? Ang oras, importante aron di ta matanggal sa trabaho. Ang oras, importante aron nga di ta kasab-an sa tuang asawa ug mga bana. O, di ba? Ang oras, importante aron dili ta makadungag og bayad ngadto sa rumboy. Basig. Sobra naman kaayo mo, boss. Sobra naman mo 3 hours. Oh, so importante tanawon gyud permi ang oras. Lion gyud diha permi ang oras. Good morning din ha kang Dudong Ihalas, sa may barangay Mulig ug sa iyang asawa ron din na sugod nagsugkay-sugkay siguro sa Maruya. Atay Rodi Migueliano, diya ni sa mga taga Mulig ni. Mga retired playboy daw ning ilahang grupo. Pangan sa ilahang grupo. Retired playboy. Mga palakirong way uyab. Palakirong way uyab. Onya, ang ilahang pinaka-commander kay si Joselito Maratas, aka Commander Itok. Ay, dirita. Sa istorya, mga higala, ano na pong kwan. So much, no? Ato lang diri is to pray nga mag-grant na immediately ang interim release sa ato ang pinalangga mga higalang si Tatay dito. So, dirita sa istorya, may tungod na usab sa impeachment. Kay nagkamuritsing rog panagang mga kaigsunan ang Congress. Kung unsaon nila ni, human nga giremand mga higala sa mga senador after nag-convene sila, after gihulman nila ang impeachment court, giremand mga kaigsuunan ngadto sa Congress ang article of impeachment. Yan. Now, unsay epekto niini, no? Matod pa sa pipila ka mga legal expert like Justice Ascona, Adolfo Ascona, nga wala man ay problema. I see no illegalities or prohibition sa gihimo daw sa kini mga higalang mga senador. Crossover daw na mga higala between the 19th Congress and 20th Congress. Ang importante mato ni Justice Ascona nga nag-convene ang mga senador as impeachment court tungod kay maunay mando sa Batakang Balaod, naka-acquire sila og jurisdiction sa article of impeachment og continue mga kaigsunan wala mawala sa ilaha ang jurisdiction after giremand nila ang article of impeachment. Now, ang kini mga higala karong isyu nga crossover, importante po ni. Tungod kay burag kinahanglan pangayoon ba nimo ang bendisyon sa 20th Congress
Sugot ba mo 28 Congress aning article of impeachment? Burag, yun ana mga higala ba ang dating o sa inato pa? Kay ang naghimo bayaan ni 19 Congress. Lahi man ang 28 Congress tungod kay ang naglangkob sa 28 Congress lahi naman nga mga congressman, although daghan gyapon ana nila membro sa 19 Congress. Pero lahi na ang ilahang composition mga higala. Daghan ra bang mga membros 19 Congress ang nangapildi mga kaigsunan, labi na kadtong mga pasiga-siga sa Quadcom, di ba? So sa laktod, lahi ning 28 Congress. With due respect the result of the election, dapat na ay crossover kuno mga higalang may tabo. So, would they concur mga higala aning article of impeachment or balik sila mga higala sa uno o kanang gitawag na tog square one mga kaigsunan. Now, kung i-concur nila ni, but pasabot, sige, as 28 Congress, okay may anang gihimong impeachment na article of impeachment sa 19 Congress. O, ibalik na dito. So, wala tayo problema din ha, mga kaigsunan. Pero, kung naay mga congressman mo object, moingon sila nga, adili ato sa ning butuhan ning usab kay lahi man tong 19 Congress, lahi man ta ato sa ning butuhan nato ni. So, balik sa square one. Ang delikado din ha, kay naarabagyoy mga congressman nga mga bag-o, siyempre, gusto pod mga higala makakwarta. O niya, it has been a public knowledge mga bay, nga nahulma ng impeachment or article of impeachment dili tungod mga higala sa gihimong valid resolution. Apan tungod sa gihimo mga higalang payment of 150 million each kada pirma sa mga congressman. So ikaw karon baguhan kang congressman, be, pangutan-on ta ka. Musugot ba ka? Nga diretsoon lag. Sige. Go ahead. No? Approve without thinking. Wala ka. Dili ka part sa 19 Congress. Karon ka na-elect sa mga tao sa 28th Congress. Labi na og mangwartahay pug kag utok. Maingon siguro ka nga. Speaker, mahal man daing pirma di ay ani speaker. Oy, 150 million man di ay ni. Wa man ni katilaw anang 150 million ni mong gipang-apod-apod kada mo pirma speaker niya karon. I-appeal mi ninyo anang approval anang concurrence anang kuan article of impeachment para mabalik dito sa Senado para may tabo ang impeachment trial. Burag unfair man na sa mo speaker. Ang mga nakapirma sa 19 Congress ana na ay tag 19 million, 150 million. Unya kami ambit kay sa 28 Congress mi wala mi amo. Diha na magpangalot sa bugan si Speaker Romualdez. Diha na siya magpangalot sa bugan, matay mangita na putag budget ani kay naa na po mga congressman wa maapil sa 19 Congress mangayo magpabayad na po ning mga panuhak. Di ba? Puro na kwarta-kwarta din ang transaksyon mga higala sa Congress. Naabay transaction na kwarta-kwarta man yun na din. No? So, mo gikahadlukan mga kaigsuunan ni Tambaloslos. Mayngon siya nga 215 voted for the resolution, pero wa na niya gimension nga 115 received the 150 million after signing the impeachment article of impeachment against the Vice President. So ikaw karon bago kang congressman, labi na dako kay ka mga higala gasto na itong milabay nga eleksyon. May 12, 2025 midterm elections. Dako kay ka gasto. Musugot ka nga dito nimo mabawi to imuhang gasto.
Moyon ka nga isa ka na lang nagbalik. Sige mo kongkor na lang ko na diretso. Wala mga higalay kwarta ihatag si tambalos-los mo. Ha? Isa. Ato ning klarohon. Ha? Katong mga membro sa 19th Congress nga nakabalik ron sa 20th Congress nga nakadawat og tag 150 million gikan aning ato ang leader nga tambalos-los. Pwede na to sila, di na tagaan. Sobra-sobra na to ila. Kami, wa man mi makadawat, kay karon pa man mi nahimong congressman, dako kayo mi, o gasto atong milabang eleksyon, hatagi pod mi din na, speaker. Ingon ni speaker, nabuang na ni. Ha? Kadaghan na taan ni magsigig hatag og 150 million para matuloy lang ning impeachment sa Vice Presidente. Oh. Unya, sige. Isaka na nato. Adto na ta sa istorya nga isaka na og balik mga higala. Actually manggod, ato lang klarohon. Mao nang niingon si Justice Adolfo Ascona nga walay legal impediment. Legally allowed ang gihimo sa mga senador. No? Di ba? Ingon siya nga unique but permissible. Unique siya because this is the very first time. But permissible because there is no provision under our law or regulations or ingno nato mga higalag, mga polisiya dinha sa Senado or sa impeachment tribunal nga nagdili sa gihimo sa mga senador. So, unique, permissible mga kaigsuunan. Iyon mangguni siya. Sa part manggod sa Senate, na ay duha sila ka-power nga pwede ma-exercise depending on the situation. Naa sila mga higalay ministerial power, naa sila discretionary power mga bay. No? O sa maning ministerial o discretionary power sa Senate John as an impeachment court. Ang ilaha mga higalang ministerial power. But pasabot, wa sila'y mahimo but to follow the law, to follow the Constitution. Mo na'y ministerial. Dili man gusto nimo, pero wa kay mahimo. Imo na lang yun ang sundon because maunay orders balaod. Di ba? Murabag ka nang, kalaban nimo ang imuhang ugangan, wa jud ko'y gusto ani akong ugangan. Uy, palahubog kay ni akong ugangan, sa bungiro pag yung kayo. Kada buntag. Sige, damog anang iyang nilimugmog sa dagway anang iyang hiniktan dias nataran. Wa jud ko'y gusto aning akong ugangan. Unya usaon ta man na ugangan naman na nimo. Wala kay choice but to accept, to follow mga kaigsunan. Maunay ministerial. Ha? May tabo na siya with all the elements, all the requirements are present. Wala kay choice. Wala naman kay idahilan nga musupak ka. Kompleto naman na tanan. Di ba? Pero pag ang mga senador na ay makita mga higalang mga kadahilanan nga sa ilahang tanaw kinahanglang i-comply, it is their discretion mga higala to remand the article of impeachment. While it is true nga ministerial duty nila ang mag-convene nga mao'y ilahang gihimo so that they could acquire jurisdiction, makabaton sila mga higala o gahom, power to hear and decide and continue mga higala aning impeachment trial. Those are ministerial with the condition if all the requirements, ang tanang mga requisitos pero kung sa ilang tanaw na ay kulang, discretionary power of the Senate will play.
They can use this discretionary power. Oh, ibalik na dito. Wa may balaod nga nagsulti nga. O, sinik, pwede nyo ibalik basta kulang. But because that is their discretionary, it belongs to their discretionary power. Kulang eh. O saon taman na. Discretionary na to, ibalik nito, ipakomplito. Once completed na, all the elements, all the requirements completed na, dawato na wa na'y mahimo pod ang Senado mga higala. Di na pod sila makabalibad ana. Di na pod sila pwede mo dili mo dawat ana because it shall be reduced to a ministerial power, ministerial duty mga higala. So ingon na ang proseso. Ha? Karon kung ibalik na sa mga congressman, naanay crossover nga naitabo, okay. No problem. Same article of impeachment shall be submitted. Moingon na po nirong dipinsa mga higala, pag abot dito sa di pa maabot sa trial, actual trial, they can raise it before the Supreme Court. Oops! 1 year bar rule. What is the basis? The basis is the article of impeachment elevated by the 19th Congress is different from the impeachment elevated or concurred by the 20th Congress. Meaning, duha ka impeachment complaint na siya. Mo na'y mamahimong contention, wa ko maingon nga maog yun na. But actually, mo na'y pwede gamiton nga legal contention mga higala sa depensa so that they could support. Ilaha mga higalang masuportahan ang ilahang argumento labot aning 1 year bar rule. Asa siya? Unsa may ilahang ebidensya? Mao man eh. Dapat ilahang maestablisar or ilang i-establisar nga ang article of impeachment sa 19th Congress is different aning article of impeachment sa 20th Congress. Para mo gawas nga naay duha ka impeachment complaint within 1 year that violates the prohibitory provision mga kaigsunan nga no impeachment complaint shall be filed twice or more than once within 1 year period. So, mo na'y gamiton mga kaigsunan nga argumento sa depensa. And they can raise it before the Supreme Court because there is now the so-called existing of question of law. Even prior mga higala sa impeachment trial. They can ask to suspend the impeachment trial pending the resolution of the highest court of the land, which is the Supreme Court mga kaigsunan, o sabay masulti sa Supreme Court ani. Kanibang article of impeachment nga giduso sa 19th Congress, makonstro ba ni nato, sabton ba ni nato nga pariha o dili pariha sa impeachment or article of impeachment nga gi-file karon sa 20th Congress. Kung i-concur bot pasabot burag okay mi ana concur mi ang mga congressman sa 28th Congress. But still, there is a legal question mga higala because 19th Congress is different from 28th Congress. So, ang ilahang article of impeachment, pwede sabto na to, nga lahi na siya. So, mahimo na siyang duha. Pag duha na, dili na pwede within 1 year. Prohibited na siya. So, mao na ang ginali-li karon. So, mabaragi hapon ang trial mga higala bisan pag gusto si Vice President Inday Sara. Now, to the accusation nga nagdula ni si Senador Chis Escudero. Ato na mahigala unyang klaruhon
nganong ginalangay-langay, nganong si Chis Escudero, dili gusto may tabo ning full-blown trial sa impeachment. Dili ni interes ni Inday Sara ang dipinsahan. Taon-taon ba kala, balik tao man lamang pipila ka mga pahinomdom. Alright, balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Doon na may gala, 44 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Sahay mawala tas passing, labi nagmaligsa na ta mga gala sa komersyal. Anyway, direta no sa kining istorya may gala tumbalik ka kadiot be kining NBA kidaghang sigig pang regards unsa kahay masulti daw sa mga fans sa kining OKC nga nayari man gyud sila sa home court
sa kining Indiana. Anya ang game 4 ra ba mga kaigsunan, no? Sa Indiana ra ba himuon? Oh. Sa Indiana ra ba himuon nya mura og ang momentum siyempre 2-1 mga higala na nasa kining Indiana. So definitely muhimo na pon og adjustment, oh. Muhimo na pog adjustment mga higala ang kining Indiana, ang OKC, paunsa nila ma-set up ang ilahang opensa. Or paunsa nila mga higala surpass, no, ang kining depensa, mga pagpahirap, no. Actually pinahirapan sa mga Tagalog pa si SGA, no, sa depensa mga higala sa kining Indiana Pacers. Diya palang daan sa kining entrada sa shaded area, di na mga higala siya makakuan, no? Di na siya basta-basta mga higala makalusot. Ay labi mo sulod siya sa ilalom, payungan siya ni Miles Turner og ni kuan Pascal Siakam samot. Siyempre, veterano ning duha ng mga higala, unlike sa mga bigs sa OKC, nga mga batanon pa kayo, lack of experience. Dili lang experience sa game, but lack of experience mga bay pag-abot sa NBA Finals, no, sa championship. Importante kaya na. So, isa pod, because kasagaran sa mga players sa OKC, batanon. And this is the first time, no, nga except for Caruso mga higala nakadula og kampyonato, matod pa nila mo ni pinakalisod alang sa usa ka player nga modula og kampyonato. Oh, kana modula ka ang game ninyo sa home court sa imuhang kontra. Dili lang ang lima ka mga kalaban sa hardcourt ang imuhang ikonsidera. Ang kinipod mga higalang hugyaw sa mga fans, no, sa imuhang kontra tungod kay naa mo sa ilahang kining home court. Paunsa idil mga higala sa usa ka player nga nidula og kampyonato ang crowd, ang pressure sa crowd, di ba? Then masukod og ma-develop ang imuhang maturity level. Nga diin maunay nakita nato mga higalang kulang sa part, no, sa kining OKC. Muna nga maglisod sila sa ilaha nga opensa once nga ang crowd labi nagdikit-dikit ng score, mutingog na ang crowd, no? Unlike ani mga kaigsuunang Indiana nga naa na gyud sila naka-kuan din na, no, nakatagana nga depensa, mga anchors nila nga veteran nga taas-taas na og kasinatian mga higala pag abot sa pressure sa kining crowd. So mao na ang usa sa mga factors nga nakaapekto gyud pag-ayo sa performance sa kining OKC. So karon ang betting mga higala almost 50-50 na. With the latest development nga ang kining number of free throws ni SGA, ni Shai Gorgeous Alexander mga bay, ang reigning MVP ang MVP actually, no, sa regular season, star player sa kining OKC mga bay, na ay dako kaayo nga pag-reduce. Lalo man kag mo free throw tag 24 ka free throw. Kada game 25. Muna mo score ko siya tag 30 ka pin kay ang dako nga porsyento ana is free throw man. Nya maayo kayo free throw. Pero sa game 3 nakabaton lang siya 5 ka free throw. Ang implikasyon ana siguro dili kay siya aggressive, munang wa siya makakuha fouls, pero the same play man gyapon ang iyahang ginahimo. Aggressive man siya. Ang ila na puro nakitaan ang referee,
dili na kumbinsido nga naay foul ang iyahang mga layup, maungwa siya matagai og opportunity sa free throw line pangdungag sa iyahang mga higalang puntos. So, aton tanawon, ang game 4 mga bay. Kano sa bang game 4 DJ Sweetheart karon ba? No? Ato mga higalang subaybayan ug unsa na poy may mga dagan ni ining NBA Finals. Tali sa OKC og Indiana Pacers. Tadal balik ta man lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik na may gala din sa tuwag panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Nagyapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Now, atong balikan. No, kaning istorya may tungod aning impeachment. No, tungod kay lain-lain ang pagpanglantaw sa mga legal luminaries, mga higala aning nahitabo lagi nga remand. No? So, sa laktod, kani mga higalang article of impeachment, masaka man gyud balik sa Senate. Masaka man gyud ni. Pero di ana po ilain lagi nga legal nga question. Pwede ba ni dawaton mga higala? Dili ba mo object ang legal defense? Or ang defense mga higala, pagdalho na po ni pagbalik sa 20th Congress ngadto sa Senate. Maingon naman po ni ron ang ato ang mga senador nga, it's a different impeachment complaint. It's a different article impeachment, but literally, mauragod gihapon ni. But because, lahi na po ni siya mga higala nga Congress, it presupposes nga, lahi na po ni siya nga complaint. So kung lahi ni nga complaint, duha na ni ka-complaint. Ang complaint sa 19th Congress o ang complaint sa 28th Congress. Moingon na po na ron ang depensa nga. Kung inyo nang ipadayon, inyuhan ng isaka o inyong taralon, mudagan mi sa Supreme Court on pure question of law. Question of law. Diba? Whether or not the article of impeachment made by 19th Congress is the same impeachment or article of impeachment submitted by the 20th Congress. Or whether or not mere concurrence of the 20th Congress of the article of impeachment made by 19th Congress is one in the same complaint. So, muna ang legal issue nga posibleng resolbahon mga higala sa Supreme Court. Now, fast forward ta. Because ang ato ang gisgutan diri is intended only for our discussion mga kaigsuunan. Moingon karon ang Supreme Court nga no, it is a different impeachment complaint because the first one was made by 19th Congress and the second one
is made by the 28th Congress. Therefore, there are two impeachment complaint or article of impeachment. Mayroon sila. There are two. There is only one article of impeachment, the same article impeachment, but there are two impeachment complaint. The complaint of the 19th Congress and the complaint of the 20th Congress. So, mopabor na ngadto sa Vice Presidente. Pero, kung muingon karon ang Supreme Court, kaya atong gina-presume nga, mosaka ning isyu nga to sa Supreme Court, kay naa mga higalay question of law ani. Moingon ra sa Supreme Court nga one and the same. Ang impeachment complaint sa 19th Congress o 20th Congress, one and the same complaint na siya. Therefore, saka siya mga higala ngadto sa Senate. Ang another line of defense na pod karon sa Vice Presidente. Numbers na pod. Ayan. With that number 18 mga higala nga nagriman, ug ang gikinahanglan lang sa Vice Presidente for her acquittal para mapawalang sala siya mga higala aning impeachment is only 9. Siyam lang. So, mula ang another line of defense mga kaigsunan. Siyam lang ang iyang gikinahanglan. 18. Bisag ipanghatag pa ng uban mga higala, siyam lang ang iyaha. Dili gyapon makumbikto. So atong ibalik ang atong analysis. Kung ikaw karon si Tambaloslos, mo gasto pa kag milyon-milyon bayad aning mga congressman nga wa mahatagi atol sa 19 Congress. Mo gasto pa ka sa kadaghan og line of defense mga higala. Daghan kaayog tudasan sa laktod nga pagkaistorya si Vice President Inday Sara Duterte aning impeachment. Now, nag-mention ta kaganiha, nganong kana si Senate President Chis Escudero, mura man nagnibaryable. Ana ang ato ang assumption, no? Ani mga kaigsuunan nga dagan sa mga panghitabo sa pagkakaron, Pero actually, wala na mo variable mga higala si Chis Escudero. Unsay rason? Tepa, kadyot lang. Nganong ingon ana ang barugana ni Chis Escudero. Good morning una din na akang Victor Radasa Sinya. Ma'am Rosalyn Lagundis magkausapa. Ray Vina Balio Cloma. Mayo nga buntag. Si Ruel Senora Diaz. May buntag din na, sir. Sa Lumikad Compound, kusog kaayo ang imuhang programa dire. Salamat po. Si Jessie Bahinting, shout out sa may Lisada Turil. Jessie Bahinting, may buntag da. Si Bebe Lumanas, Morning June, shout out me dire. Live dire sa Katalunan Grande, SGR. Uy, salamat ya mga taga SGR. Silingan na mo diyang mamo. Jaime Balneg, gikan sa Lagaw Jensen, Jovinal Burjos, taga Bangkal ni mga kaigsuunan. So, thank you so much. Paki-like and share lang sa to ang programa. Good morning po din sa newsroom anang tulo ka mga FM station nga kanunay nagmonitor sa atoa. Nagmonitor daw sila unsay ato ang topic kay mao po day ilahang hisgutan. Basig masipiat pa mo din i-record gud ninyo para makuan gyud ang tanan namong topic, makuha gyud ninyo. Namanggoy tulo ka FM station daw mga higala, magsigig monitor sa ato ang programa dinhi, magmonitor kung unsay topic kay mao po ilahang sundon. Sa ato pa ang issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio, nahimo na daytang trendsetter ani sa mga topic. Di mo kabaw mangitag unsay topic, maminaw po daw sila unsa day plastada daw sa topic, para parihason daw gapon nila unya labuan pag daw nila ang ilahang discussion. Maayo kayo. Maayo kayo ng idea. Maminaw sa topic unya giunsa nako pag-discuss, giunsa nato diri pag-discuss kay ilahang sundugon unya ila pag ang labuan.
Okay kayo. Okay na. At least kung ang ato ang mga listeners dili kayo makasabot diri sa ato ang discussion, basig inighuman nato diri sila na po'y mo discuss, basig makasabot na pag-ayo sa ilaha. Alright. Atong balikan. Sige lang. Pasalamat ana nila da. At least naminaw sila, no? Uy, si Mario Pindoco din na sa IFM. Good morning. Ano siya? Paminaw jud ko sa imo nga jud. Thank you. Salamat kaayo. Idol po din nato si Mario Pindoco din sa IFM. Sige siya paminaw sa ato mabuntag daw. Now, ngano si Chis Escudero? Murag imong tan-ahon ni variable, but actually wala. Duha ra man goy pilian. Di ka to pikas, diri ka sa pikas. Ang ginapugna ni Chis Escudero mga higala ani nga impeachment nga mahitabo ang impeachment trial. Butang nga wa masabti aning mga sigig doso sa impeachment nga mga kaubanan rapod nga taga-administrasyon o kaning mga CPP, NPA, NDF. Unsa di ay agenda or interest ni Chis Escudero? Hinomdumi si Chis Escudero mga higala. Wala siya'y amor kang Speaker Romualdez. Di ba? Sa iyang pronouncement, hindi kami sunod-sunuran sa Congress. Impartial kami. Di ba? So, wala sila mga higala tie up ni Romualdez din sa House of Representative. Kini, paminaw gid mo kayo ani kay medyo analytical ni ato ang ginahisgutan. Doon na mo ikatampo, itampo lang kay ato nang ikonsidera permi ng inyuhang mga views and opinions. Now, medyo analytical ni mga higala tungod aning very technical nga dula ni Chis Escudero. Nganong di man sila paparts ni tambalos-los diya sa Congress. Pero, alanganin po siya diri sa grupo ni Inday Sara. Unsa gyud ay gusto ni Chis Escudero? Di man nato masabtan si Chis Escudero. Unsa may gusto gyud niya? Lalaki, babae, lalaki, babae, lalaki, babae. Ano ba? Si BP, si Tamba, si BP, si Tamba, ano ba? Unsa may gusto gyud ni Chis Escudero ani? Ang interest ni Chis Escudero, istoryahan tamo, na akang First Lady. Lady, you are the First Lady. Naadin ang interest ni Chis Escudero. Di ba? Gibunyagan siya mga higala o pambansang tagayboy. Kay siya ang tigtagay ni First Lady panahon nga mulala si First Lady mga higala magyarok-yarok anang mahalon kaayong bino. Ang tigtagay si Chis Escudero. Sa laktod, sa una-una siguro ni Chis, wala man ko'y utang kabubot o ni mo Tamba. Di man ikay nagbutang nako diri sa as Senate President. Ang nagbutang nako dinhi si First Lady man o si Presidente, may nagtabang na ako din tungod kay ako mo'y tigtagay ni First Lady. Now, unsay koneksyon ato ni mga higalang i-correlate. Muni importante. Kaning sigig monitor sa tua, muni inyong tunan ang pag-dissect og issue o correlation sa mga issue para masabtan ta. Ayaw nang sige, sundog-sundog, unsay ato adering plastada inyo harapong sundogon. Ano na siya? Correlation. I-correlate na to nganha sa impeachment. Nga namang dili man gusto si Chis. Tungod kay si Chis, probably, gipahimangnuan na sa iyahang amo nga si First Lady, kaniya, kuan lang niya to analysis lang niya. Probably. Muna yung mo use ta word nga probably. Kay nakahinumdo mo. Nag-mention si Vice President Inday Sara. Nag-ingon, Lisa Marcos, white envelope. Now,
kung tugtaro ni Chis Escudero as Senate President, at the same time, presiding officer sa impeachment trial, nga full-blown ang impeachment trial, siyempre, una, prosecution, magpresentar o mga ebidensya against sa Vice President. Then, defense mga higala, presentar ebidensya. Pag mahitabo manggod ang full-blown trial, kadtong gimension ni Vice President Inday Sara nga white envelope, nga allergic kaayo si First Lady, kay naka-video pa niya ito. Ha? Every time nga i-mention ni Vice President Sara ang white envelope from First Lady, murag siya kanang maningkoy ba? Murag kanang manok gani nga nanalaw-talaw gidala dito sa sabungan. O, pag abot sa taparan, di na nimo matapad kay maningkoy og ayo. Ingon ana mga higala ang paghulagway sa bation ni First Lady. Every time nga makadungog siya mga higala anang istorya sa white envelope, wapo ta kabalog unsa na sulod anang white envelope. Pero it has something to do with funds mga kaigsuunan daw. Ha? So, as Senate President and presiding officer, imong amo posibleng maalaot kay kung panahuna nga magpresentar og ebidensya ang Vice Presidente, iya nang i-appeal ngadto sa iyaha mga higalang ebidensyari. Pag abot sa full-blown trial, sunog ang iyang amo nga si First Lady. So as much as possible, ikaw tagay boy ka ni First Lady nga Senate President, presiding officer sa impeachment court, imong ipasunog ng imuhang amo? Dili gyud siguro. So mao na si Chis Escudero, dili pud gusto anang trial sa impeachment. Kunuhay lang, ilaang i-comply mga higala ang constitutional requirements that as a senator, they shall convene after receiving the article of impeachment, they should convene and acquire jurisdiction over the complaint mga kaigsunan. But sa iyahang mga aksyon nga gihimo, sa iyahang mga manifestasyon nga gihimo sa pagkakaron, mga gesture nga iyahang gidisplay mga higala, tataw kayo nga walay amor kung mahimo lang babaga ni Chis Escudero ang trial mga higala sa impeachment kay iyahang gidipinsahan dili si Tamba, dili ang presidente kundi ang asawa sa presidente nga matud pa sa vice presidente nga si Inday Sara, white envelope Lisa Araneta. So kung mapresentar ng gihingong white envelope, perting sunuga ni Lisa Araneta mga kaigsunan. No? So pamasunog si Lisa Araneta, sunog ang presidente. So ang interes karon mga kaigsunan ni Chis Escudero, wala din ha anang ginahimo sa Congress. Naas Malacanang ang iyahang interes. That's why, sa iyahang mga ginahimo karon, masulti nato nga wa gyud siya interes ana, not because nidapig siya kang Inday. Nagkataon lang nga wa siya choice. Apan himuon kung unsa ang baruganan sa mga senador nga kauban niya nga nagdapig sa vice presidente. Nga naman, kay ang interes ni First Lady naa dinha nagkuyog-kuyog mga higala sa pagkakaron. Mao na klarong istorya, ha? Mao na nga sa Senate President palang daan, sa presiding officer palang daan nga si Chis Escudero, labo na mga higala kay di na siya musugot nga mahitabo ang full-blown trial kay masunog ang iyahang amo. Alright, doon na mga galay, 9 minutos sa kalabay, human ang alas 8 sa buntag. Taon-taon, dagang patag mga sigutarin, human lamang ang pipila ka mga pahinom daw. Malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin.
Inuming ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Alright, balik tayo gala din sa itong panagkuyog sa programang Issues sa Masa. Oh? Mao ba? Sige lang. I mean, mga kauban, tanong magyapon ni sa buhat. Ang uban ani, mga kauban pag yun nato kanhi, no? Sa kining kumpanya. Basig, gimingaw lang po sila sa ako ang tingog mo ng ilaha kong monitoron. Pero ang nag-ingon manggod nato, ilaha ra pong mga kauban diya sulod, mag paminaw dyan, ganiha, itong imong topic ba, nga kuan, mag-ana-ana yung istorya ba, okay rapod, no? At least, pareha tawag topic, inigkahuman ako, inyohan na pong ipadayon o kuan, hisgot, niya, mapagwapo pag yun ninyo, kay naaman mo yung mga sakto din hang researcher, di ba? Buragdag yung maminaw sa inyo, niya, plus, ang radyo pag yun, o saray dial, okay kayo. Ay, nako. Kani mga higalang rating games radyo. Rating game raman ni actually. Doon may galay 11 minutos ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Kisa man ni Oser Arriver Ribalib. Asa man ni dapita ni nagtan-aw naminaw Ilinita Heights Subdivision Catalunan Grande. Si Kuya Delta Challenger, may buntag po ni mo din na Kuya. O yan totoo mga gala. Atong isgutan po, kaning plano nga file na po daw kriminal nga kaso si Inday Sara. Kay naa na daw rekomendasyon sa Committee on Good Government and Public Accountability diya sa Congress. Mga tao ra gyapon ni Tambalos-los god ang naghimo sa ingon. Ato nang isgutan, kay murag mao ni ang ilahang response sa gifile nga kaso batok sa mga officers nga involved sa illegal arrest mga kaigsunan ni Tatay Digong. Mao ni nga kasuhay, sumpay ni sila mga igala. So aron nga ma-equalize ang istorya, mag-file po daw sila og kaso batok mga igala kang Inday Sara o sa iyahang mga opisyal. Mahilumduman nga ang COA, no? Commission on Audit, nagsulti na nga wala mga kaigsuunay irregularidad sa funds nga gigunitan ni Inday Sara o nagasto ni Inday Sara sa Office of the Vice President o sa Department of Education. Samot mga kaigsuunan ang ombudsman, pinagi ni Ombudsman Martires. Nagsulti nga, wa siya nakitang sayop sa gihimo sa confidential fund o sa naitabo sa confidential fund sa Vice Presidente. So kani mga higalang mga opisina ni sa gobyerno nga pwede mo kiling mga higala sa administrasyon. Pero nagsulti nga, walay problema sa confidential fund ni Inday Sara. Di ba? Ang mga congressman lang man nga mga alipuris si Tambalos-los mura may sigig-ingon nga na ay corruption. Pero ang bilyon-bilyon mga higalang confidential fund sa presidente o uban pang mga opisina, wala magani question na nga why nahimo ang administrasyon. Mag-upat na katuig, why agi mga higala, pero kung tanaw ni mong panudlan na nato, wala na hurot na mga kaigsuunan. Why na hitabo? Why proyekto? Mga bulawan na to, nahurot na intawon. So expect, kaning bulawan diri sa Pilipinas, mumahal ang per gram na po ani. Mumahal na po ni. Kaya maningkamot maning gobyerno, pag mailista na nga itong presidente, mabago ng presidente, maningkamot na po ng gobyerno,
nga accumulate og bulawan. Kaya ang bulawan bisag dili na siya mao'y back up sa peso kay dollar man ang atong back up mga higala. Pag mangutang tamoon ni tan-aon sa mga kreditor. Unsa ba naaba na sila bulawan din na wa man ay bulawan sila. Pautangan na gamay raw, wa ay bulawan. Wa man tay mamati din na, marimati. Di ba? So, ang tendency, musaka na po ng per gram sa bulawan. Karon gani, pila na ng per gram sa bulawan, 4,000 naman siguro kapin. Parti ng mahala mga higala. Labi na karon nga giwaldas ang duha ka container wingban, duha ka wingban mga higala nga bulawan sa Pilipinas, giwaldas aning administrasyon ni Bongbong Marcos. So magtigom na pod ang gobyerno mahigala og bulawan. Hubas-hubas na rabang bulawan mga higala din ha sa kuan Davao de Oro ug Davao del Norte. No? Nahubas-hubas na. Asa pa ba dapitang naay mga bulawan? Daghan pa man daw mga bukid sa Pilipinas naay bulawan mga bay. Pero wala na gyud. Hubas-hubas na gyud mga kaigsunan ang kining bulawan. Sayang ba? Nga hurot lang mga kaigsunan, tawag na to og kuan kining waldas sa kining administrasyon, wa man makita og unsa mga higalay nadapatan sa kining sapi nga nahimo nga proceeds adto nga naisgutan nga duha ka wingban mga higala nga bulawan nato paita. So, amot og unsaon ni sa musunod mga higala nga pangulo ang atong gisagubang nga problema sa pagkakaron. Hapit pa tulo ka tuig ang nabilin mga higala sa ato ang pangulo karon. Unsaon kani nato ni paglabang? Gipanghatag-hatag, hinabang, assistance kunuhay tanawa. Pila ka billions of pesos ang gihatag nga assistance. Unsa nitabo sa ato ang nasod? Unsa nitabo sa atong ekonomiya? So, these are testament mga kaigsuunan nga kanang hatag-hatag kanang assistance dili gyud na siya tama, dili na siya konkreto nga solusyon aron ma-address ang problema sa ato ang ekonomiya o kawadon sa katawhang Pilipino. Mayroon na makatabok og usa duha ka kan-anan. Pero ang ato ang ginalantaw is ang long-term solution. Karon gigastuhan na may gala ato prior sa eleksyon during campaign period og billion hatag anang tupad IX sa panang uban nga mga kabuang nila mga higala para lang makatigbas. So, kaning naitabo karon naa ba may galay ni Asinso tungod sa tupad og AX og uban din nga assistance naa ba? Naa ba'y na milyonaryo tungod ana? Sa pag mo na ipustas loto, pagyapoy kasiguruhan na. So kana testamento na mga kaigsunan. Nga dili gyud siya maayo nga proyektohon sa gobyerno. Gawas niya na, ginatudluan na nato ang mga Pilipino nga mamahimong badyaw. Di ba? Ang badyaw noon man nga sigig pangayo. Ginatudluan nato ang mga Pilipino nga mahimong badyaw samtang ang mga badyaw karon gudyaw na. Kay sige nagpamaligya mga higalag sapatos. Ang ipon kung dili silver bulawan na. May pang badyaw kay napay bulawan sa ngipon. Ang ato ang gobyerno, hurot na mga higala. Gidala na daw dito sa Hong Kong ni Bongbong Marcos o ni Lisa Marcos. Mga itong na-question na po mga kaigsuunan sa ilahang anti-money laundering na po ilaing kaso dito mga kaigsuunan ang pamilyang Marcos. Paita. So, kanang inyong nadawat nga mga tupad-tupad ubang hinabang nina, ato na rong nasukod nga dili gyud siya solusyon sa gihambi nato nga dako kaayong problema sa ekonomiya ug panginabuhian ang mga Pilipino dinhi sa nasod Pilipinas. Taud-taud
atong balikan ning giingong kriminal nga kaso na po daw i-file batok sa Office of the Vice President. Human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Panada magala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang doon na 22 minutos. Ang kalabay human ang ika-alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Oliver Campos. Maayong buntag din na. Permigyod na minaw sa may Santa Maria. Dumanlas. Gabuto-buto ang among radyo dire. Shout out na ko, Commander Evelyn Campos. Ayan. Thank you so much. No? Evelyn Campos. Unya, dirita mga higala ning uban pa nga mga greetings no gipasupot sa toa. Naminaw pod si Alex Baybay diya sa pita sa may Martirville Village sa Purok 13 San Lorenzo, Ula Tugbok, Davao City. Og si Boy King Inok sa may Purok 25 Block 1 Puan. Good morning sa inyo ha po din na mga taga Puan. Si Dudong Ihalas sa may Mulig, maayong buntag. O si Tatay Rudy Migueliano, mga retired playboy. Ang ilang pinaka-leader si Commander Itok Husilito Maratas. Si Alan Cuarto. Alan Cuarto. Hiling ni Cuarto na si Alan. Bay Alan, good morning. Di dapita sa may lubugan og si Dante Hinlo, may buntag ninyo din. Alright. Ato balikan mga higala. No? Kaning istorya nga mag-file na po na ay rekomendasyon ang Congress pailag kriminal nga kaso. Kaning kaso ron sa Senate sa impeachment, dili maguni kriminal, more on administrative kay ang purpose is removal. Ay impeachable officer man si Vice Presidente. Pero kaning gisugyot karon, ani mga higalang Committee on Good Government and Public Accountability, nagya po ni connection sa confidential fund nga allegedly giwaldas. Despite sa istorya mga higala sa mga eksperto anang ato ang panudlanan o ato ang mga higalang Commission on Audit like Attorney Guanzon, sulti nga wala siya nakitaan nga problema anang gihimo sa confidential fund sa Office of the Vice President.
The Ombudsman Martinez, nagsulti po nga wa siya nakitaan nga dautan sa gihimo sa confidential fund ni Vice President Inday Sara. No? Kitsa paningon nga walay nakitaan nga problema, di ba? Almost ang tanan nga aduna mga higalay kahibalo anang confidential fund. Ang niingon lang na problema ang Congress lang. Kining mga congressman nga mga kurapod nga dagko. Mga sinuhulan, mga higala ni Tambaluslos. Mga siningon nga, naagay corruption si Inday Sara. Takalo na gid na. Oh? Unya kahuman, sila raman day din ha. Mo'y daghan kaayog baho. Nga backlog na sa halos. Oh? Pasalig og 200 pesos daily wage increase, 20 pesos kilos bugas. Ay, nako, hangtod karon, kumusta na? Pasalig lang gyapon. Kaluoy sa Ginoo. Karon, mo file na og kaso kriminal. Now, atong klarohon nga hangtod dili nimo ma-remove ang vice presidente because she is an impeachable officer. No amount of criminal charge can be instituted, mga higala, against the Vice President, to be specific, or any impeachable officer. Because the process is, you have to remove her first. Imo sa siyang tanggalon through impeachment before you can institute a criminal charges or criminal charge. Ha? Di man na pwede mga higala nga diretso mo file o criminal or civil unsa ba din nga wa pa nimo gitanggal ang usa ka impeachable officer like the Vice President. So, kanang giingon diha karon sa Congress nga paila na pod og kaso ambot ug unsa na. Siguro kanang uban nga mga empleyado na ninde kay dili man na siya cover mga higala sa immunity, dili naman na sila mga impeachable officer because only the Vice President man din na sa opisina sa Vice Presidente ang cover mga higala ni Balaura ni pwede pa. No? Pero pausa man na nimo nga under man na sila mga higala sa Vice Presidente nga impeachable officer. So, ang himuon tanggala sa ninyo si Inday Sara kung matanggal ninyo. Dali naman na mo ingon nga tanggalon. Pero ang problema, kung matanggal ba na ninyo? With the number mga higala karon nga nakita na nato, murag klaro-klaro na ning 18 kabuok mga senador nga medyo pabor sa Vice Presidente, medyo pungah kay na. O gusto yun ang apason mga higala ni Tambaluslos aron matanggal si Inday. Siguro dili lang 150 million. Tama tong nanggawas nga istorya nga naay offer nga 200 million each so that kaning 16 ka mga congressman o senador nga 16 ka buok makuha ni nila para ma-impeach si Inday. Di ba? Pero sungkit sa buwan na. Tungod kay hasta ang kini mga higalang Senate President nato na apo di ay iyaha nga kaugalingon pong interes nga ginaduso dinha sa Senado anang isyu sa impeachment. Kanang gipalupok nga baylag kasong kriminal si Inday, labo na. Tanggalon sa ninyo ang Vice Presidente. Una mo maka-file og kaso nga kriminal. Ang problema karon mura mag-lisod yun matanggal ang Vice Presidente. So, kanang inyong recommendation, pag-abot sa panahon, mamahimo ra na siyang moot and academic. Because ang removal mga higala is a condition precedent sa filing of criminal case. Dapat matanggal una mapailag criminal case. Dili pwede nga pending pa ang impeachment mag-file po kag criminal case. Wa pa man siya matanggal. Ay dili pod pwede nga og na dismiss ang impeachment
dili na po ka aning kriminal kay samot na nga dili pwede. Di ba? So, what is the legal remedy? Oh, ibutang na tog madismiss mga higala. See? Dili madismiss Inday Sara. Unsay legal remedy aning mga congressman nga mo baro nga prosecution? Can they appeal? Asa man sila mo apila? Adto sa Supreme Court? The Supreme Court will always deny the appeal. Why? Because that is a political process. Ours is a legal process. Mana man ang Supreme Court. Di ba? So, a political process cannot be appealed before the Supreme Court that exercising a judicial process, legal process. Ha? Adto ka apila dito, kini mga congressman, adto sila apila nga adto mga higala kang Satanas. Ganun kang Satanas man yun. Katong niyaging adlaw, nagpabindisyon ra ba to? Unyag ang resulta sa bindisyon, di gihapon matanggal mga higala, si Vice President Inday Sara, di ato na sila kang Satanas, kaya di man makatanggal na itong bindisyon sa simbahan. Di ba? Dito na mo sa simbahan, man gihapon matanggal si Inday Sara. Nagpatabang na mo pila ka pari din ha, aron nga tugahan ang inyuhang mga damgog pangandoy nga matanggal si Inday Sara. Man gyapon matanggal si Inday Sara, di adto na lang mo dito kang Satanas. Adto mo appeal. Mo na ginaingon nako, ang dismissal ani mga higala or conviction sa impeachment court sama sa usa ka maot og naong nga tigulang nga babay mga kaigsunan. Ha? Old ugly woman, like an old ugly woman. Oh, walang kaapil-apil. Nakainkwentro na ba mo old ugly woman? Walang kaapil-apil. Oh, mauna ang resulta. Pag naanay resolusyon ang kini mga higalang impeachment court. No? Like an ugly woman, hinumdumigin na inyo permi. Wala nang kaapil-apil. So, last resort is EDSA. Kaya na, kaning mga militante, dagko kay bakba mga higala, gasugod-sugod na. Ipa-impeach ginaw si Inday, kuyog ning mga eskwelahan, tigom-tigom na, nag-i-influensyahan po mga higala sa simbahan. Pero, kanang people's power, labo na. Daghag mga stakeholder ana nga dapat muuyon. Dapat makuha na nimo mga stakeholder ana mga idsa dia mga people's power, labo kayo na. Ako gani, nagwonder lang pug ko nganong kaning mga grupuhan ni. Daghan kaayo og mga organic nga mga issue. Meaning legit nga mga issue. Nga dapat maoy ilaha may galang isinggit og pakigbisugan diha sa karsada o sa mga parke. Nganong kaning impeachment nga wa man ni klaro in tawon, puro man ni pamulitika. Nganong kaning impeachment Inday Sara gyud ang ilaha may galang gipili nga maoy hot topic. Nga naa may mas daghan din ang hot topic. Di ba? Una din na ang pagkabangag sa presidente nga dili magpa-drug test. Ang rason, dili daw na condition precedent, dili daw na legal requirements, dili daw na ground for impeachment. Pero ang public interest, ang public trust, mga higala. Di ba? Nakasalalay din na. Anong di man ka magpa-drug test kung wa kay gitago? Di ba? Ako din kining mga sakop na ako, maabot ang time, diri, talan, drug test, para malimpyo ta diri. Why mga pagduda? I-drug test na ito ni. Ay mga kailang, mga classmate des PDA, ipa-drug test na talan. Kanang di magpa-drug test na, nagitaguan. Nagitaguan na, hindi magpa-drug test. Issue sa ekonomiya. Naon sa nga itong ekonomiya? Grabe yung tiorok. Karon nagpropaganda mga higala nga atong January kuno
ang unemployment na daw sa 2.6 million, pag-abot daw mga higala sa March, 1.93 million na lang, pag Abril, saka na daw gamay, 2.06 million. Daghan na daw ang employment. Saan ang employment? Nga gingon ninyo? Kanang online, Krusty Krab employment? Stilan ninyo. Krusty Krab employment. Ha? Online employment. Di man na maong employment mga higala ang buot natong ipasabot. Dapat wa na ilabot ng online employment. Di na dapat i-credit sa gobyerno. Ha? Wa man ay kasiguruhan na. Labi naglangyaw ang amo. Di man na cover sa ato ang mga higalang balaod sa pamuo. Stilan. Ang ato dili pod quantity of employment but quality employment. Muna kung gingon kaganiha, quality employment nga mapa-eskwela nimo imong mga anak, mabuhi nimo imong pamilya, mapakaon nimo. Katulo sa kaadlaw, bahala way pamainit. Ha? Makabayad ta sa tuwa mga utang, makapa-hospital ta kung naatay bation. No? Makapandidang ta kung lami kayo ang panahon. Wala labot ng didang-didang. Dili na part sa to ang basic needs, no? Kanang didang-didang part na siya sa basic last. So asa man din ang quality life nga ato ang giambisyon. Wala dapat batbaton makmakon mga higala ana mga NPA din ang grupo. Sige mo, yaw-yaw ana din ang confidential fund Inday Sara nga kagamay ana 125 million. 4.6 billion mga sa presidente guay klaro mga higalag asa na ni paingon. Ha? Gipanggasto rag asa na gipanggasto apil na siguro gasto na bayad sa mga huwis dito sa kining ICC para lang litison mga higala si Tatay Digo. Di ba? Kaya ito ang klaro-klaro lang ning istorya. Ha? Mga amigo tama na sila pero wata kasabot. Ang gisaad nga 200 pesos wage increase, daily wage increase. Wala na may gala, patay na, tiko ka na sa Congress. Daghang kaayong nga buntis atong sa ara, kay gihimo during the campaign period para lang mulutsar mga higala ang mga kandidato sa admin. Unya sila na ron. Di ba, gibinuangan na ta? O nga nung wala man magprotesta ni mga NPA din na, mga NDF din na may galang grupo, be? Ha? Wala, nahurot akong bilib aning mga grupuhan ni atong una, taas kaayo ang atong respeto. Because we treat them as fiscalizer of issues that has public relevance mga higala. Sila itong gisaligan nga maoy mag-crystallize aning mga issue nga nagapanghitabo sa ato ang gobyerno sa atong palibot sa pagkakaroon. Pero aning ilang gipakita karon nga attitude. Therefore, we can conclude nga kani di ay grupuha dili di ay ni tinuod nga makabayan. Kwarta-kwarta ra gyud di ay gihapon ni sila. Kwarta-kwarta ra gyud gihapon ni sila. Kaya nagawa sa mga istorya nga apil sila natalayan ni Tambaloslos mga higala. Himoon sila og irong buang ni Tambaloslos batok sa mga Duterte o sa mga taga-oposisyon. Ha? Unya, dala ang ilang kasuko, kay napuo sila mga higala, hasta ang ilahang recruitment, napuo, ang ilahang extortion activity na undang atol sa Duterte administration. Uban ang ilahang kasuko, tungod kay nga puo mga higala ang ilahang mga plano activity, ilang giduyugan mga higala ang suhol ni Tambaloslos. Una, nga di na nato siguro ikatingala nga mura sa buang da sigig paghot batok kang Inday Sara og sa mga Duterte di ay mga legit dagko kayong isyu hiloman mo ngano man nga hiloman mo maunay pangutana sa katawhang Pilipino. Taod, balik ta. Man lang mapipila ka ba nga pahinom dito? Tired of
long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and Balik na may gala, dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa, samtang doon na 42 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Diri mga kaigsunan sa issue, no? Aning gitawag na to og impeachment medyo alegre. But we will observe, no? Kung unsa may mamahimo may gala pa nga development pag-abot sa pipila ka adlaw. Pero ako sigurado ko nga masaka ni nila mga higala og balik, no? Sa kining kongreso ngadto sa Senado ang kining article of impeachment. Pero pag-abot na pud lagi din sa trial, wa man ka siguro, ha? Kung unsa na po himuon may gala sa depensa, basig mo sirit na diretso dito sa Supreme Court. Oh, nya questionon mga higala ang legalidad aning ikaduha nga impeachment court, no. Actually naapay pending mga higala nga kaso ani nga gi-file gyapon ni Vice President Inday Sara questioning the legality of the fourth impeachment complaint. So aton tanawon og kuan kay ang mere amendment manggod pag-aminda lang sa article of impeachment but pasabot it's another impeachment complaint. O di man pwede nga daghang imong impeachment complaint within 1 year kay naa talagay 1 year bar rule. So expect na naapay mga other remedy, no? Ang kampo Maygala sa Vice Presidente before they can ultimately proceed the actual trial or full-blown trial. Pero ambot lang, og si Chis Escudero mosugot ba ana nga masunog og apil ang iyang amo nga si Lisa Marcos mga kaigsuunan. No. Pugson gyud ninyong trial si Inday, mapugos gyud si Inday og pakita adtong white envelope nga mao gyud ba gito gikahadlukan mga higala ni Lisa.
Marcos. So ang tendency din di pagyod sila sigurado og ma-convict si Inday. So the more damage, ang huna-huna magud ni Chis Escudero is i-control ang damage ba, minimize ang damage. Kay kung i-full-blown trial ni, musamot ang damage mga higala sa administrasyon, wa pagyoy kasiguruan nga makumbikto si Inday, matanggal si Inday sa pagka-vice presidente. Mao na rin nagdagan sa iyahang utok. If we will let this trial to proceed, masunog lang ang admin, labi na akong amo nga si Lisa Marcos. Kaya siyempre, mo presentar po ebidensya ang depensa mga higala, mo ipresentar po sa depensa ang akusado nga si Inday Sara. So magkaalaman na rog unsa ning ilahang mga kabuang. Unya, masayod na ang mga Pilipino. Kasi may tabo. Bulat-latan na ni. Sa mga baho. To their disadvantage na. Unya, dili matanggal si Inday. Labi nagdigil matanggal si Inday, musamot og sikad mga higala ang iyahang popularity og trust rating sa mga Filipino. Mauna diay dako kayong problema karon. Ilahang gi sa gubang. Halos maingon na lang sila nga matay. Ipit man tani. Ipit man tani ang trabahoan Di na lang siguro. Ato gyud ning ipadayon. Burag ningon na siguro si Lisa Marcos kang chis. Yang ano ba? Yang white envelope na sinasabi ni Sara ba? Hanap ka ng paraan dyan na hindi talaga yan mapresenta. Baka maipresenta talaga yan during the impeachment. Sunog tayo niyan. Masig ni anak na si Lisa ba? Kanchis. Muna ni, diskarte ron si Chis. Sigsag ron si Chis mga igala sa iyahang baruganan. Kaya gipahimangnuan na siguro na ni Lisa daan nga Chis. Cheese boy. Kay ipis o mga cheeser. Cheese boy. Yang sinasabi ni Sara na white envelope ba? Huwag mo talaga yung hayaan na maipresenta yan sa trial. O kung pwede, ngayon pa lang, huwag nyo nang i-proceed yung impeachment trial na yan. Baka mapahiya lang tayo. Wala naman tayong assurance na matanggal yan si Inday. Di ba? Lalong-lalo na ngayon, nakita na natin, 18 senators, pumapabor sa kanya. So, she only needs 9 senators for her acquittal. So, hindi tayo sigurado dyan. Baka tayo pa ang babalikan yan. Ana, mga igala na Roy, gihuna-huna nila. Nanga-corner gyapon na sila. Muna na giingon mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo nga walay daotang plano ang mulahutay. Walay daotang plano ang mulahutay og dugay. Di ba? Did you sweetheart? Doon na 48 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Taon-taon, balik ta. Humana mapipila ka mga pahinomdom.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Love Radio. Balik na may kala, din sa to pagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa po nyo alagad, bata-bata, June Bersamin, alas 8.50 na. Bisagwa mo mangutana. May buntag diya kang Nitsmiyon Tanusay, Christine Ampolokyo. Si Bay Renipe Benito, Dinas Daliao Toril. Good morning din na, Bay Renipe Benito, kagawan naman eh. Unsa ba ni? Si Kuya Jerome Muda. Engineer Jojo Endrina, good morning din na. Si Felix Aurelio, mayo nga buntag pod. Kuan na to ni, nagasubay kanunay din sa programa nga Issues sa Masa. Alright, daghang nangutana. Nga okay ra ba daw ko diri? 2 ka oras? Magsigig yaw-yaw. Ang yani mo siya. Sa radyo, nata gitawag mga higala o monotonos ba paminahon. Di na ganahan maminaw ang mga listener kay monotonos. Actually, kanang ginaingon nilang monotonos, duha na kaklase. Monotonos ang imuhang tingog, di na ganahan. Oy, good morning day din na, kang Bulkatchoy din na sa may bago aplaya at bang sa Shell. No, lami daw kay ilahang sabaw din na. Sureball gyud nga wa gyoy lagong naglangaw, di pareha sa uban. Si Kuan Bik-Bik din na uspupoy. Mga staff galanog-lanog ang 90.7 nga karaoke din na. 90.7 Love Radio. Thank you so much. Now, duha ka klase ng monotonos. Monotonos ang tingog o monotonos ang idea. Monotonos ang tingog tungod kay halos 2 ka oras ikaw ray madunggan. Unya ang imong tingog nga murag baki. Gyud sakit sa dalunggan, di ganahan maminaw ang tao. Muna sa programming niya, ako lang nang gi-share sa inyo gamay. Napoy monotonos nga isa. Kaning monotonos mga higala ang idea. Gabalik-balik lang idea. Di na makasibog, di na makapangitaglain kay dili kabalo mo discuss og isyu mo na di mayo. Daghan lagi mo og tingog diya, daghan lagi mo og reporter. Naapa mo siguro yung mga tandem-tandem din kontra na to dire, solo ta dire. Pero monotonos atong tingog, pero ang atong idea dili man monotonos. Kaya kung monotonos pa ni, dili man ninyo sundugon. Monotonos. Bisag ikaw rang usa din Pero kung ang imong mga topic interesting, walay monotonos nga musit din walay monotonos nga musulod. Basta ang imong idea kanunay interesado ang imong listener, walay issues monotonos din bisag pagwa tay reporter, bisag wa tay researcher, bisag wa ta diri tandem, basta nga to ang gisgutan diri makasabot, makasakay, malipay ba ang naminaw na to, walay monotonos ang monotonos kanang mo istorya lang og 5 ka minuto kahuman magpalaban dayog cellphone, basa-basa dayog text kay nahutdan na mga higala og diskusyon. Maunay monotonos. Ay nako. So, it's a challenge. We have to learn. Sampag tiguang na ta, gipang-uban na ta, kinahanglan gihapon ta nga magtuon. Because according to them, education is a never-ending process.
It's a continuing process. Nga mo ada punta kung unsay mga bag-o nga style mga higala. Alright, 20 pesos na po daw matag kilos bugas simuag balaod ni Tambaloslos mga higala. Mutuo pa ka mga Pilipino ani. Oh, human na palpak ang gipasalig nga 200 pesos daily wage increase. Lahi na pod mga higala nga act of impregnation, ha? Basig ma-impregnated na pod, mabuntis na pod mga higala ang mga Pilipino aning pasaligan. Ha? Tama ba ko, DJ Sweetheart? Impregnation. Ha? O sa man ng impregnation dyan? It is a process of making someone impregnated. Malalaki magmababae, mabayot ng matumboy, mabuntis. Ha? Oh, mabuntis anang gitawag nilag pasalig mga higala. Ha? Kay ang unang pasalig atol sa kampanya 200 pesos daily wage increase. Karon ingnon lang wala na malusot sa third and final reading sa 19th Congress. Human naman ang 19th Congress. Archive na. Pangita na po tag congressman nga mo banhaw ana, mo sponsor. Ana lang kasayon ng inyo maghimo mo og promise. Ingon ana lang kasayon. Nga di ninyo tumanon. Ha? Sagrado ba yan na mag-promise? No? May mapriso. Anong promise dyan? May mapriso. Amo din ang iyo na gina-practice ng promise nga di tumanon kay wa may mapriso. Pero sagrado ang mag-promise. Sagrado. Bisan ang Ginoo nato naga-promise. Tungod kay kung di pa na sagrado, di na himuon sa Ginoo ang promise, di ba? Kung sa promise sa Ginoo, kamo kita makabaton og kinabuhing dayon kung kita mamahimong masunurin. Matinud-anon sa pagtuman sa iyang mga pulong. Di ba? Promise man na. Oh. So, sagrado ang promise. Promise sa congressman. 200 pesos daily wage increase. Basta ibuto ninyo ang admin atong milabayng kampanya mga higala. Paghuman, wala man di ay. Di ba? So, kung sagrado, imuhang supakon, it becomes a cardinal sin. Ha? Sa man ang cardinal sin? Anong sala mga higalang di gyud mapasaylo. No? Sala gyud mga higalang di gyud madawat. So, karon nakahimo na mga higala og sala ning mga congressman ni. Maghimo na puglaing sala. Perting panabi ni Tambaloslos nga himuan na niya balao ding 20 pesos per kilo ang bugas kuno mga higala. Pwede ba na? Pwede ba na i-legislate? Tanawar ko na pagkahanggaw mga higala. Abogado mo siya sa Tambaloslos, pero ang simple mga higala, ordinaryong ekonomista, pwede makasulti nga kana, wa na klaro ng istoryahan. Because na atay ginatawag og law of supply and demand. Kung daghan ang bugas, mo gamay ang demand, mo barato. Pero kung taas kay demand, gamay ra atong bugas, mo mahal ang presyo. Law of supply ang nagkontrol anang bugas, dili mga higala balaod na nga pandayon sa Congress. Karon ang gisulti ni Tambaloslos, magpanday daw balaod para ilansang dinha mga higala sa 20 pesos per kilo. Oh, asa ron ang imong supply? O ingnon karos mga negosyante, sige. Pagpanday dag balaod, asa ron ang imong supply? Gani hit man ta. Kani may law of supply and demand. This is unwritten law actually. Pero tinuod yun ni siya nga nagapanghitabo. Bisag wa pay balaod din ha, mauna ni mga higala ang magsilbing balaod yun. Law of supply and demand. So, can you legislate law of supply and demand? Maunay pangutana mga higala. Pandayan ba nagbalaod ni Tambaloslos mga kaigsuunan ng law of supply and demand?
Ambot lang. Oh? Kinsay bright na congressman makapanday, makaamindar ana mga higala ng law of supply and demand nga balaod. Pastilan. Muna, moingon ta, inherently impossible. Paano naman tayo oras mga bay? Dini sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Labihan paspas. Dini sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Ano na ta magbulag-bulag, ato ang may galang pulong pamalandong alang karong adlaw. Usa lamang katinulo sa inspirasyon sa buntag ang makahatag og dakong baha sa kabag-uhan sa imong tibuok adlaw. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sama ko nyo ilangan bata-bata, June Bersamin, ang turmapohon, o sa Sabado naman dayo ugma. Hangtod sa Lunes pohon. Samang takna, samang istasyon, happy weekend, and keep safe always, mga bay! Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!